Mga istorya sa kalampusan, pangandoy nga nahatagan og paglaom, mga pasalamat sa oportunidad. Sugbo Kahanas Program. Si Jocelyn Escuadro, 41 anyos, taga Barangay Bituon, Dumanhog, usa ka housewife karon usa na ka negosyante. 2022 dihang nalakip siya sa mga benepisyaryo sa Sugbo Kahanas Program. Siya nag-training sa cake making, nahatagan og starter kit sa Cebu Provincial Government sa iyang mga kagamitan sa paghimo og cake. Karon si Jocelyn nanawat na og daghang orders. So kayo atong nagkuan ko kay cake ko kay kanang nakatabang na gyud ang cake sa kuha. Kanang kailag basta. Dili man sa una ang saligan gyud nato sweldo ra baya jud. So once or twice a month ra jud ka makakwarta. So karon kanang nanakoy cakes kay unexpected biya kayo kanong na order niya i-fully paid gani dayon. Nindot kay sa nindot pa sa kay mga customers nako kay kanang mga butas sa kayo kung mga customer niya kanang bayad jud ba wala gani kanang magpabadlog mag-utang inana di biya lali maghimo og cake dayon ang puhunan sa dis mahal ba ang mga gamit siyempre akong bana naman sa barko tinuod pero di ba siya dakong sildo niya sagad pero sa kay wala kontak ba kay naman siya sa isla dayon nara jud ko magamit pang pagkaon sa mua na pagsudan na dili gid mi maglisod og papalit og sudan karon gani kanang digay ko katuo nga in a day makahalin ko 5,000 or 6,000 kun labi ba ako na lang usahay gani mo balibad nga di na ko modawat kay dibi lalim lawas ako ra baya isa niya napa koy estudyante dako jud kay tabang subukan sa kuha sa amo gyud. Gikan sa simple nga housewife, karon usa na ka negosyante. Sa Sugbo Kahanas, si Lovely Viñalon ni paubos sa training sa hilot massage. Si Lovely nagpasalamat sa Sugbo Kahanas program tungod kay nahatagan siya og panginabuhian. Sa iyang kahanas sa pagmassage, adunay asenso ang income sa iyang pamilya. Naka-apil ko sa Sugbo Kahanas. Lahi na gyud siya, dili na ingon para sa una nga lisod. Na nalipay ko nga usa ko sa natagaan nga ana nga programa kay akong anak estudyante pa, nanak pa'y college, upat ka book ako ang tulo ka book akong high school o sa akong elementary. So far, makahatag ko nila kung sa ilang pinanglanon, kanang mag-home service ko, dako jud akong kalipay nga na usa ako sa naapil sa Sugbo Kahanas kay maka-income na ko matag-adlaw bisan na panahon nga wala pero so far ang ma-income na ko is makasustainer na jud namo labi na sa akong estudyante nga college. Si Jeffrey Talaid, nag-abroad sa Taiwan, human na paubos sa training sa Sugbo Kahanas program. Iyang gisaysay nga dako kaayo og tabang sa iyang pagpangita og trabaho ang iyang skills training sa electrical installations maintenance. Ang Sugbo Kahanas maoy naghatod kaniya nga makatrabaho abroad. Sugod nga niapil ko sa Sugbo Kahanas ani nga programa dako kay siya katabang sa kuha kay tungod aning programa naabot ko diri sa Taiwan nga mao akong gidala gigamit nga papel nga maabot ko diri then kay diha sa Pinas may na lang ba nga dako-dako og kuan akong income kaysa diha sa Pinas nga wa pa ko ni apel diha gamay jud kayo income na sugod atong na-apel ako sa Sugbo Kahanas naabot ko diri mas ni kuan akong among kahimtang karon sa akong pamilya sa akong anak na anak ko yung mga provide